Kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod mao puti manluluwas. Kung kan maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Ergisano, bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga batang may kalamigitan sa atong pagtuong Katolika. So kung wala mong kabantay, sagad sa makipagdiskusyon ta sa mga dili Katoliko, anong ato ang maging unahon ng pundasyon sa mga sektang ilang ipasukupan or even sa ato ang mga ditensyon Katoliko, anong focus magyud sa foundation sa atong simbahang Katolika. Nga naman na ay tulo ka mga dagkong butang. Nganong kana magyud ang ato ang paborito nga topic if in case pakigatubang ta nining atong mga higala nga mga dili Katoliko. Number 1, ato ang ginatan-aw ang origin niining maong mga sekta o ang origin sa atong simbahang Katolika. Ngano man kay pinaagi ni ana makahimo ta og comparative study ba? Kasi Kristo man gud dili man gud bakakon. Sa pagsulti sa atong Ginoong Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisag ang ganghaan sa impyerno dili gayod makabuntog niini kana paghatag og pahimugat, kana paghatag og dako nga basihan nga diin ang Kristo katong iyang iglesyang iyang gitukod dili gid pwede nga mawala aning kalibutan. Dili pwede nga mawala ang iyahang eksistensya. So mao na nga kinahanglan sa matag diskusyon sa mga higala nga mga dili Katoliko, naga-focus ta dito sa foundation ngano man kay pag makita nato ang origin kagikana ni anang maong punduka, dili na sayon ang paghisgot sa mga particular doctrines o di na lisod rather. Dili na lisod ang paghisgot og mga particular doctrines ngano man kay makit-an man nato nga kining punduka bisan pag maingon sila nga tamang ilang interpretation sa balaang kasulatan kumo kay ang ilang origin nagikan man sa tao, nagikan man sa Amerikana, nagikan man sa Filipino, nagikan man sa Koreano, nagikan man sa Hapon. So buti pasabot kanang maong punduka di gyud nakagabot sa insaktong paghatag sa pulong sa Ginoo pagpasabot may tungod sa doktrina nagihatag ni Ginoong Kristo tungod kay kanang maong punduka gitukod og tawo. So muna pinakauna, ginatan-aw nato ang gitawag og origin. Number 2, ginatan-aw pud usab nato nga kung nakit-an nato nga kining maong punduka is dili gyud iya sa atong Ginoong Kristo, wala ni balang espiritu. Siguro espiritu tunto na pero may tag Espiritu Santo di ka makakita tag Espiritu Santo ana. Ngano man kay isa lamang ka iglesia o isa lamang ka pundok nga iyang gisaaran og balaang espiritu. Usa lamang kadtong pundok nga wa gyud mabugto, wa gyud mawala from the time of Christ until now. Imo man iyang gisaaran nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ako mangayo sa amahan og espiritus kamaturan aron mo magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. So buti pasabot kung kanang sikta ha ato ang mahibaw-an na kanang ilang pundok dili na gitukod sa tuong Ginoong Kristo, dili ka makakitag Espiritu Santo din ha. Wala di ba kabantay mo tan-awa sila. Gikan kang Martin Luther karon niabot na sila og not less than 45,000 or not more than 60,000 Christian denominations. So buti pasabot makita nato nga ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo manggod siya ang magtudlo mahitungod sa usa ka pagtuo. Sa usa ka gitawag og kining pagtuo gihuptan gikan mismo sa ato ang Ginoong Kristo. So mo na kung kanang punduka atong makit-an ganina nga dili na gitukod og Dios, ang pagtuan na questionable. And syempre, kaya ang pagtuan na questionable man, ang ato ang kalag, madisgrasya yun. Diba? Number 3 reason, anong kita mga Katoliko, hilig mo yung kaayotaan ng kwan. Hilig mo yung kaayotaan ng about hisgutan ng foundation sa maong gitawag og simbahan. Tungod kay, diha na to makita kung kinsa ang founder, asa gitukod, unsang tuiga gitukod, aron matrace nato nga kining maong iglesyahan nga atong gipasakupan di kang gid kang Kristo. Ngano man kay kana magong mga tawo magud kita nga tawo dili man gud ta ang manluluwas. Dili kita ang savior sa kalag. Ang mga Amerikano, ang mga Hapon, kining tawag in Koreano, mga Filipino, dili kita ang manluluwas. Dili kita ang savior. So mao kung makita nato ang founder, ano sa gitukod, asa dapat gitukod, makita nato nga, uy, kining maong punduka, dili ni gitukod sa manluluwas o madisgrasya itong kalagya. For example, kining Felix Manalo, di ba?
Siya nagtukod sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Oo. Manuluwas ba daw si Manalo? For example, kining Lutheran Church. Si Martin Luther ang nagtukod sa Lutheran Church. Si manuluwas ba daw si Martin Luther? Kining Jehovah's Witnesses. Ang nagtukod ano si Charles Taze Russell. Manuluwas ba daw si Charles Taze Russell? Seventh-day Adventist ang nagtukod ini si Ellen G. White ug iyang tulo ka mga barkadang Amerikano. Apil din na ang iyang gitawag ba na sila ba daw ang manuluwas? Dili. Usa lamang kabuk manuluwas si Kristo ra. Mabitaw kini mga piki ang ilang estilo para dili mahibaw-an nga piki sila. Ilahang awaton, ilahang tawag anang sundugon. Kuno sa tong gitudlo sa manluluwas, unsa tong gibuhat sa manluluwas kay para ingnon nga tinuod pud sila. Pero ang kamatuoran kun ato ang tan-awon, atong i-trace ang maong gitawag og kasaysayan aning maong punduka, makita nato nga kanang maong mga punduka gitukod og tawo. Ang gitukod og tawo, di kita makaangkon og kaluwasan nila. Ngano man ya kanang ilang mga founders, dili gyud na manluluwas. So kita mga Katoliko na naasulod simbang Katoliko na tas tinuod eh. Ang kulang na lang sa tuwa, magtininuod. Ano man, kinaman ang manluluwas ito din eh. Wala man sa ubang mga pundok. Kaya sumalap ang San Pablo o sa lamang alawas atong Ginoong Jesucristo. Dili daghan. So, kita kinalang matay din sa sulod sa simbahan Katolika, kining iglesia yung gitupod sa atong Ginoong Jesucristo, ang kulang na lang sa tuwa, magtininuod. Katong mga naa sa gawas pod, kamo nga naa sa gawas sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pagunahon na gid og tarong, kung sa pamalandong din og tarong. Ngano man kay kung di na to pamalandungan og tarong nga kanang sektang inyong gipasakupan, gitukod di Agkano, gitukod og Filipino, gitukod og Koreano, bisan pagkapila ta mo claim nga luwas na mo. Isa pagkapila mo claim nga ako luwas na ko, ngito kang Kristo nituman ko sa sugo. Di na mo itawag ining basihan nga makaangkod gid kaluwasan. Ngano man, again, kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod mo puti man luluwas. Kung kanang sektang imong gipasukupan gitukod gani nag tawo, gitukod gani nag Kano, Filipino, Amerikano, Koreano, kanang maong punduka, magbutang ka nag-question, ngano man tungod kay sigurado gyud ko kanang imuhang pundok mo ni mo hatod nimo dito sa impyerno.